Kaguran story. Paminaw, paminaw, paminaw. Daghan kay ta mga experience anang kaguran. Usa ni ana, daghang manghulam. Human pagkaloto sa binigdit og dinoldog, dili katagaan. Ikaduha, manghulam og kaguran. Nang hulam og Holy Week, giuli liwa sa November 2. Ano? Naapoy ka ng kaguran nga gihulman. Hambot, giprinda dagway niya, wa man nabalik. Pero dili sa amo na imposible na mahitabo. Kaya manghulam og kaguran, mga silingan raman, o di mauli, sulungon man yun nako. Pero dahil ang problema yun nako, no? Paminaw. Pinaka-problema yun nako nga na-experience about kaguran. Kani, pinaka-worst na tingali ni. Na wala ninyo nasulyan sa inyong mga kinabuhi sa pagpahulam sa kaguran. Pag-uli sa kaguran, sus, dili mahikap ang kaguran. Ngano man dili mahikap ang kaguran. Mao ni sa istorya bahan. Pahulam ra matag kaguran oy. Manhatag og sa dili ngano gud di ay. Ikamatay bago nato na di tahatagang dinoldog. Di ba? Labi nag Bernie Samto. Okay na matagway kaon-kaon ang Bernie Samto. Karon, thrilling dai. Pag uli sa kaguran, siyempre nga ayo. Naman dai. Ayo. Nas Ma'am Eli. Yes, dai. Kasi toyo na to, day. Ay, Ma'am Eli. Ako nang giuli rin kaguran. Di ako yung ka Tupperware. Nga dinoldog. May nalaman ni kay. Gamay ra magod among giloto. Gabahin-bahin po. Ni ko, salamat kay imo kung gipaambit sa imong grasya. Di pa rin sa mga silingan. Di ka pala manghatag og dinoldog. Amo diri day. Miskag mag-unay miglibak diri day. Pero manghatag na sila. Dili na sila mga dalo. Na, kanina mga silingan day. Libakira pa. Dalo pag yung kaisa nga tanan. Ambot. Asa ta mag-abot ani. So siyempre, akong giunag dawat tong gihatag na dinoldog ko sa Tupperware. Bahala tong kaguran. Batasan pud sa. Siyempre, bawion niya. Ay, matabla. Matabla niya giuna na kung kuha tong Tupperware nga aduna dinoldog. Kaya ni ko sa paday kay di man ako ni maduhag bit-bit day kay bugat man ni kaguran day. Kapte sa nadia ka ako sa ipahimotang nim gihatag nga dinoldog. Balikan ko lang na. Gabagulbol po siya. Siya ibutan ko lang din ko pagpahulat ko diya. Oy, ano kang dili ka paabot diha. Paabot lang doon kay doon pa mo kusina. Siyempre kita kluban sa ako ang akong dinoldog kay mga iri ang mga iring og iro diri day otro pa mga kiriwan. Mura man po nag-imo mga kailan diya nga makasulod sa inyong balay nay makita yung bit-bit og uli. Dahil pasangil dahil ingon kay nga no ikaw na may makapalit ani. Naaman po miingon ani, guys, samot ang mga plato day. Pareho ra og gipabaylo ag polo kabuok sa siya sa portion. Wadyo kay masangil. Di gyud na mauli. Labi naghinakda ni mong pansit. Kumuhatag ang pansit, hasta na plato ihatag na pula mag-apil. So karon, napahimotang na ang dinoldog, ibalikan ko sa gawas. Gapadulong ko dito sa kuan. Nagpadulong ko sa pultahan sa gawas, nakaduol ko niya kay gitonol raman. Syempre may gate me, dahil kag pobre mi may gate me sa pagtuon ninyo namo. Wa na god. Syempre may gate me. So gitonol mag-una. So nami mga 1 meter nga distance. Ako ang dinolog ang kusina. Balik. Itodol niyang kaguran. Nakamay laing baho. Sa man yung murag. Wala pahang-pahang panus-panus man asa ganing. Ngan pagwabay mga patayng baki diha. Wabay mga taig iro. Wa man yun. Sa maning baho-baho man oy. Sa maning gikan. Sus good day. Kaya paghikap na ko sa kaguran day, nabuhian ko na ako ang kaguran day. Nabuhian ako ng kaguran, hapit kaatake akong tiil. Baho man ning lingkuranon sa kaguran, oy. Ngano man ni? Di ko isa pa day, balik-balik day. Nga naman itawo ning lingkuranan sa kaguran day. Nanimaho man ning tinughong day. Sus kali makatagam lagi kay isang katanan oy. Nanimahog yung tinughong. Ni ko halaka day. Pagikan biyan ning kagurana day, humot biyan ning Victoria's Secret. Nga naman ning pagbalik ani. Mura man ning ilok nga nahuong og duha ka semana wala ka igtawas. Mantiaw man sad. Oy. Lain yung baho day. Ning ko hala. Ingon ani ning baho ning sa mga babaye, pahang-pahang man ni.
Ako inanday ka ng dadaas ang ulis inyo, day. Nya, sabuni ang lingkuranan, day. Kay, lahat ay yung kay baho, day. Musamot kong tukar akong sinusitis. Mauna diha, walay problema magpahulam tang kaguran. Ang ato pong simot-simoton og may pabagbaho aning kaguran inig uli nato. Mauna diha makatagam, day. Nasukad ato dagit ako magpahulam og kaguran. Lain na ba yung kay baho, day? Mura ba yung ka ng baho nga ma-memorize ni mo? Oh, experience ka na ka na nakimasimot nga baho nga. Murag di na yun mawala, day. Ingon ana, day. Nakadi magod binuang ni ako, ah. Ako rang tambag. Inig manghulam mo kaguran. Sigurado apod nga. Humot-humot mo inig balik. Ay wala may problema. Kay kalagmitan anang mag-andam tag dinuldog. Nangaligo ba day tadaan nga wala man, di ba? Siyempre, dahayon ta diha. Gadaster ta diha, ngitangka tagkalit. Wala tay problema, ana. Ang ato lang pod ka ng pag-ulit, pos kagurang ka ng humot-humot po, day. Di po kaya ka ng pagdawat nato, mabuhian nato ng kaguran kay lain yung baho, day. Killer smell. Killer smell. Day, ambot lang, day. Basta mura ko na akong tambag. Kung manghulam o kaguran, ayag yung pasagan o tikangkang diha. Ayag yung pasagag yakaan ng kaguran. Ayag yung pasagad o pasampi ka na imong bilahan dihag. Wala intawon kay pang huna diha. Hugasi sa po na, uy, lain yung kaayo. Naung sa nakalaman tong kakaon atong dinuldog. Bantog rang lami tong dinuldog iyang gihatag kay may sagol na itong carbon dioxide o nitrogen. Basta ha? Marago na ako kasulti. Di na masigig daghan. Iniguli, dapat humot ang kaguran. Dili manimahong bilahan. Tarong nga inyong mga desisyon sa kinabuhi kay na layutan ko ng palupian.